Mateo Kapitulo 8. Og sa milugsong siya gikan sa bukid, ang mga dagkong panon sa mga tawo mingnunot kaniya, og ania karon. Usa ka sanlahon miduol og misimba kaniya nga nagaingon, Ginoo, kung buot ka, arang ikaw makahinlo kanako. Og sa gituy-od ni Hesus ang iyang kamot, iyang gihikap siya nga nagaingon, Buot ako, magmahinlo ka. Og diha-diha dayon na hinluan siya sa iyang sanla. Og si Hesus miingon kaniya, pagmatngon nga dili ka magsugilon bisan kang kinsa, apan lumakaw ka og magpakita ka sa saserdote, og maghalad sa halad nga gisugo ni Moises, aron mahimong usa ka pamatuod alang kanila. Og sa nakasulod si Hesus sa Capernaum, miduol kaniya ang usa ka senturyon nga nagapakiluoy kaniya, og miingon, Ginoo, ang akong binatunan nga giparalisis nagahay-ad sa balay, og nagaantos sa hilabihan gayod. Og si Hesus miingon kaniya, Muadto ako, og ako siyang ayuhon. Apan ang senturyon mitubag og miingon, Ginoo, dili ako takos nga mopasilong ikaw sa ilalom sa akong atop, apan isulti mo lamang ang usa ka pulong, og ang akong binatunan mamaayo. Kay ako usab tawo nga anaa sa ilalom sa kagamhanan, og ako adunay mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Og moingon ako sa usa, umadto ka, og moadto siya, og sa usa, umari ka, og moari siya. Og sa akong ulipon, buhata kini og buhaton niya. Og sa pagkadungog ni Hesus, nahibulong siya, og miingon sa mga naganunot kaniya, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga bisan pa sa Israel, wala ako'y hingkaplagan sama ni ini kadako nga pagtuo. Og nagaingon ako kaninyo, nga daghan sa sidlakan og kasadpan ang moanhi, og molingkod kauban ni Abraham, og ni Isaac, og ni Jacob, saging harian sa langit. Apan ang mga anak sa gingharian pagaabugon sa kangitngitan sa gawas. Dito aduna unyay panghilak og panagkagot sa mga ngipon. Unya si Hesus miingon sa senturyon, Lumakaw ka, og ingon sa imong pagtuo, mao ang pagabuhaton kanimo, og naayo ang iyang binatunan ni adtong taknaa. Og sa misulod si Hesus sa balay ni Pedro, hingkit-an niya ang ugangang babayi ni ini, nga nagahigda nga gihilantan, og iyang gihikap ang kamot niya, og gihuwasan siya sa hilanat, og siya mibangon, og nagaalagad kaniya. Og sa miabot ang kahaponon, ilang gidala kaniya ang daghan nga mga hingyawaan, og iyang gihinginlan kanila ang mga espiritu, pinaagi sa usa ka pulong, og iyang giayo ang tanang mga masakiton. Aron matuman ang gisulti ni Isaias nga manalagna nga miingon, siya gayud nagkuha sa atong mga kaluyahon, og nagdala sa atong mga balatian. Og sa hingkit-an ni Hesus ang dagkong mga panon sa katawhan, libot kaniya, gisugo niya nga mangadto sila sa tabok. Og sa miduol ang usa ka eskriba miingon kaniya, Magtutudlo, mununot ako kanimo bisan asa ka moadto. Og si Hesus miingon kaniya, ang mga milo adunay mga lungib, og ang mga langgam sa langit adunay mga salag. Apan ang anak sa tawo walay kaorarayan sa iyang ulo, og ang usa sa iyang mga tinun-an nag-ingon kaniya, Ginoo, tuguti ako sa pag-adto una sa paglubong sa akong amahan. Apan si Hesus miingon kaniya, Numunot ka kanako, og pasagdi ang mga patay nga magalubong sa ilang mga minatay. Og sa misakay siya sa usa ka sakayan, mingnunot kaniya ang iyang mga tinun-an. Og ania karon, miabot ang usa ka dakong bagyo sa dagat. Sa pagkaagi nga ang sakayan gisabuan sa mga balod, apan siya nagakatulog. Og miduol kaniya ang iyang mga tinun-an, og ilang gipukaw siya sa pag-ingon, Ginoo, luwasa kami, mga wala kami. Og siya miingon kanila, Nganong nangahadlok kamo o kamo nga jutay ing pagtuo?
Unya mibangon siya og gibadlong niya ang mga hangin ug ang dagat ug miabot ang usa ka dakong kalinaw. Ug ang mga tawo nang hibulong nga nagaingon, kinsa ba kini nga bisan pa ang mga hangin ug dagat nagasugot kaniya? Ug sa miabot siya didto dapit sa yuta sa mga taga-Gadara, gisugat siya sa duha ka hingyawaan nga nanggula sa mga lubnganan, mga mabangis kaayo, sa pagkaagi nga walay kinsa nga arang makaagi ni adtong dalana. Ug ani akaron, nagasinggit sila nga nagaingon, unsay labot namo kanimo Hesus nga anak sa Dios? Mianhi ba ikaw dinhi sa pagpaantos kanamo sa dili pa ang panahon? Ug sa halayo kanila, didtoy usa ka panon sa daghan nga mga baboy nga nanag-ungad, ug ang mga yawa nagapakiluoy kaniya sa pag-ingon, kung imo kaming abugon, ipadala kami ngadto sa panon sa mga baboy. Og siya miingon kanila, pangadto kamo, og sa nanggula sila, nangadto sa panon sa mga baboy. Og ani akaron, ang tibuok panon sa mga baboy midulhog nga nagadalagan sa makusog gayod, sa bakilid padulong sa dagat, og nangamatay sa tubig. Og ang mga magbalantay sa mga baboy nangalagew, og sa nangadto sila sa lungsod, gisugilo nila ang tanan og ang nanghitabo sa mga hingyawaan. Og ani akaron, ang tibuok nga lungsod mingsugat kang Hesus, og sa ilang nakita siya, nagpakiluoy sila nga mopahawa siya sa ilang mga utlanan.